Nagunsa man ka dira? Nago diri sa aparador. Nagunsa gali ka dira? Kaklaro anang ng luod ko. Anong nang luod ka? Giguton ko. O gigutom day ka mga unday ta. Gusto ko mukha og sangyup. Ay, iba. Sum. Kita ka diyan, nagainar ko nang ita si Aba. Sama na? Oh, Nasa kwarto. sa kwarto na ako. Nagsabag sir. O sige, eksaba gani na siya dira. Ganyan na sir, nasa kuto. Ano sukuman? Ambot lang, ito na puro gulo. Sa man ni? Uy! Be? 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 Nagunsa man ka dira? Nago diri sa aparador. Nagunsa gali ka dira? Kaklaro anang ng luod ko. Anong nang luod man ka? Anong nang luod man ka? Anong ipanglabay mo ng mga sanina dere? Anong nang luod ka ba? Ali na gawas bebe, gawas ali. Gawas bibe, gawas. Istoryahan na to ni. Anong nang luod ka? Anong nang luod ka? Ngano man? Giguton ko. O gigutom day ka mga unday ta. Gusto ko mukha og sangyup. Samgyup raman di ay. Nya naman daw tago pa mga saparador. Lingon unta day ka kay mga unta. Kaunan ko nimo. Pila naman ang mga unggitag samgyup ganyan na pagluluod. Ta. Dili na ka mangluod. Katawa daw be. Oh, naraman day na. Sus. Luong ko ni muhan na. Uy! Bisag usa ra mo na imong pangbuhaton, makulba-kulbaan ko sa imo nga ba. Tara na, mga untag samgyup, di na mangluod ha. Nya kan kita mo mipo sa niyon niya. Ikaw. Ay, uy, makustura mo ka og samgyup. Tago pag aparador. Ug sa walay paglangay-langay bisag gabi ni biyahe dayon me. Pero bisag lagot hunaon mao day ni nawong sa babae pagutumon. Lain naman kayo makatan-aw mura naman tagkilawon. Klaro kayo gamayng bikil ani dali ra kay taawayon. Magpadayon na lang jud tag drive ani para maabot dayon ta sa atong adtuon. Ug sa wala pa nadugay ni abot dayon ta. Gidala na lang po dayon ako ni sa Ate Iba para nay mo pugong kahana pagawayon ko niya. Kay mura naman gud pud ni niyag mama. Pag-abot na mo diri sa sulod, ako siyang gikuwaag bangko. Ako siyang giplastaran para maingnan po tag gentleman. Niabot dayon ding tao nangutana ko unsay orderon. Ni ana lang ko bisag unsa basta ka na pwede makaon. Pag ingog pwede na makuha sa bupay dali ra kay si Hana nakahubo. Grabe na jud siguro ni iyang kagutom no kay gilud-luura na gud ko. But anyway, samtang gakuha sila sa ilang gusto kaunon, napog ko diri nagpractice kung unsaon paggamit ning chopstick. Ataya, hastang lisuda. Nganong magingunani pamanggod ba? Ug tusuko na lang day nako para dalira. Naraman day ni, wala man day problema. After ani nagsugod na og luto si Hana, feeling nako mura good mood na siya. Tanawa, dali ra jud kay mo katawa ang babae pag ilang gusto matuman. Hala kadira nagpasikat pas kuha. Grabe no, kalami na lang jud sa nagluto. Aw, sa giluto di ay. Unya taod-taod kay wala naman jud ko kaagwanta, maunang naguna-una na lang kog kaon dari ah. Unya instead mag-chopstick, mag-kutsara na lang ta, kay ang pagkaon mas dali ra. Syempre dili ni kompleto ning lakawa kung dili masatisfy ang luuran nga si Hana. Kailangan sa jud niya tilawan og kaunon ang pagkaon nga hinungdan sa iyahang pagpangluod ganina. Okay, ni okay naman. Ibig sabihin, okay na pod ming duha. Hay, salamat.